mga balita, pagpabilin sa 4-day work week sa Legislative Department sa Cebu City Hall, adunay pagtugot kang Mayor Nestor Archival. Kapulisan sa o guban pang security forces wa makasugat og problema sa ilang pagpangandam pagpatuman sa seguridad sa mga head of state o mga delikado alang sa ASEAN Summit. Samtang head of state sa Myanmar dili makatambong sa ASEAN Summit ug mga adlaw. Gawa sa Lapu-Lapu, lungsod sa Cordova ang Mandawi City ug ang Cebu City, wa say klase, wa say trabaho sugod karong adlaw hangtod sa Mayo 8. Mga mga headlines. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, mohatod sa ato mga balita news updates. Adlaw karong Miyerkules, mga kasama, Mayo 6, 2026, mga kick-off day sa pagsugod na nga formal sa mga kalihukan alang sa ASEAN Summit din karong adlaw na kadaiya nga mga preparatory meetings, press briefings ang ipahigayon sa Lapu-Lapu City in particular sa Mactan World Museum o sa International Media Center, mga kasama. Samtang naminaw sa mga radyo karon aron maminaw sa mga updates sa ato mga balita mayong adlaw kaninyong tanan sa ato ang digital platform DYHP Element Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app, mga updates alang sa dakong kalihukan o sa kalain na usab nga makasaysayan ng kalihukan dili sa Cebu sa pag-host sa 48th ika-48 nga ASEAN Summit. Arita sa habig sa seguridad, ang kapulisan ug ang uban pang security forces wa makasugat og problema sa ilahang mga pagpangandam sa pagpatuman sa seguridad alang sa mga head of state ug ingon man delegado nga motambong sa ipahigayon nga ASEAN Summit. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Wala makasugat og problema ang ASEAN Summit 2026 Task Group Central Visayas sa pagpangandam sa paghatag sa hugot nga seguridad sa pagpangabot sa mga head of state sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Police Colonel Kimberly Molitas, ang Police Regional Office 7 Chief of Staff o kasamtangan nga Pero 7 ASEAN spokesperson nga atol sa gihimong nga simultaneous simulation exercises ilang nakurian na agamang ginagmay nga mga buslot sa seguridad. Midugang si Molitas nga dunay 15 ka mga head of states ang ginagdang mga abot sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron motambong sa 48th ASEAN Summit nga mo ilang hatagan sa hugot nga seguridad. Wala na hinon siya mohatag pagdetalye sa pagpangabot sa maong mga head of states. Sanglit ang nasayon nini mao man ang Presidential Security Command. Masalikon siya nga ilang mahatag ang seguridad sanglit usa ka tuig silangan nangandam alang niining maong nga dako nga kalihukan. Hopefully wala tayong magiging problema. Cebu has been always known to be very peaceful. Sa lahat ng events po na na-host ng Cebu, historically we have not had any problems and we are very determined to make sure that that is the same, especially with the hosting of the head of states visiting our country. Kipasabot usab ni Moritas ang pag-lockdown nila sa mga nagunang karsada sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na ang gikan sa Mactan Cebu International Airport, paingon ngadto sa Barangay Mactan, di naa didto ang venue sa ASEAN Summit. Kakinahanglan nila kini mohaton. Kapan yang giklaro nga sunod lamang kini sa 10 kadto na sa 15 minutos aron mahatagan og higayon nga makaagi ang convoy nga gisakyan sa mga head of states o mga delegado. Sa advisory gikan sa kagamanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, mupatuman ang kapulisan og lockdown sa traffic gikan sa alas 6:45 sa gabi ngadto na sa alas 7:30 sa gabi o alas 8 sa gabi hangtod na sa alas 8:30. Ang apektado nga ruta mao ang gikan sa Mactan Cebu International Airport paingon ngadto sa Shangri-La Mactan. Tungod dinhi nangayo og pagsabot si Morita sa mga motorista sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga mabalda ang ilang mga biyahe apan mohatag sila og oras nga makadagan ang mga sakyanan kung mugintang ang convoy nga gitawag nila og stop and go. Dugang pagpasabot ni Moritas nga dili lang pagbuot sa Task Group Central Visayas among sistema sa paghatag sa security, sanglit dunay kaugalingon nga security protocol nga gipatuman ng mga security personnel sa mga head of states nga mausab ang ilang gituman. Yung ating stop and go, yung ating lockdown is to make sure that we use the route the shortest possible time, and that's what we have done for the last 2 days. Kaya tayo nag-lockdown
convoy run to see how long it would take for each head of state. Si Police Colonel Kimberly Bolitas nakatabang sa matod pa sa seguridad ang pagdeklara nga holiday sa tulo ka mga syudad nga mao ang nakbahin sa Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu ug ang lungsod sa Cordoba. Kini subay sa rekomendasyon sa mga tinugyanan sa balaod ug mga ahensya aron masiguro nga mahatag yun ang hugot nga seguridad sa tanang mga delegado sa ASEAN Summit. Kasama mo sa PNP ang inyong radyoman Orbo sa HP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:23 sa kahaponon mga kasama. Ato mga radyo man, ug atong idol sa IFM 93.9. Nakastanbay karon sa ilahang area of responsibility alang sa itong mga gibantayan ng mga assignments. Kabahin sa mga kalihukan karong hapon diya sa International Media Center, labi na gyud diya sa Mactan World Museum din gitakda nga dunay mga ministers o mga delegates nga moabot karong hapon aron pagtambong sa nagkadaiyang mga kalihukan labi na og mga adlaw nga importante nga mga business meetings o related meetings alang sa ASEAN Summit. Ato unaning unahon sa Pikasbahin, tumikan kay ang head of state sa nasod sa Myanmar, dili makatambong sa ASEAN Summit ug mga adlaw gumikan sa importante kaayo nga rason. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Samtang sa atong pagpaabot sa report ni Radio Man RV Veloso, posibleng nga moabot pa og 4% ang average inflation ug ang mga paspas sa pagmahal sa mga palaliton og serbisyo sa nasod sa kinatibuk-an nga 2026 ug 2027. Matod sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP, nga ilang buhatan nakatala og 7.2% nga inflation sa miaging buwan. Mas labaw kini kumpara sa ilang gibalaban nga 5.6% ngadto na 6.4% tungod sa global nga pagtaas sa presyo sa lana. Samtang ipatawag og situation briefing sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang, kalabot sa pag-alboruto sa Bulkang Mayon, tukion sa maong meeting ang pinakawahing sitwasyon sa Albay ug ang mga lakang sa gobyerno alang sa mga insidente naapektuhan sa ashfall ug sa nagpadayong volcanic activity. Ilao man nasab nga pangayuan sa Presidente og mga report ang mga concerned government agencies, kalabot sa ilang gihimong response, relief operations ug ayuda alang sa mga apektadong pamilya ug mga evacuees. At oras alas 5:26 sa kahaponon. Pagpabilin sa upat ka adlaw nga trabaho sud sa usa ka semana sa Legislative Department sa Cebu City Hall, adunay pagtugot kang Mayor Nestor Archival. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Dunay pagtugot kang Cebu City Mayor Nestor Archival ang papabilin sa 4-day work week sa Legislative Department. Kini human mapagawas og memorandum si Vice Mayor Tomas Osmeña labot sa pagpadayon sa compressed 4-day work week scheme. Partikular sa mga empleyado ubos sa Legislative Department nga nalakip sa buhatan sa mga konsehal ingon man sa SP Secretariat. Matod ni Archival nga sila nakaistorya na sa Vice Mayor labot ini o kini way problema alang kaniya. Okay ra ko ana anyway. Ang ilaw man ay essential kaayo. Legislative magun ang ilali. Wala nang ila paghimong balaod wa na sila hihinganlan og city operations pa. Si Mayor Nestor Archival ang mayor wa makombense sa naraginot sa city government pagbatuman sa 4-day work week na dumeging buwan. Hinungdan niya gibalik nini ang nandang trabaho sa mga empleyado nga gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN Nationwide. At oras alas 5:28 na sa kahaponon mga kasama kabahin gihapon sa mga kalihukan sa ASEAN Summit karong adlaw mga kasama, mga pagpakabot na sa pipila ka mga delegates o ministers gikan sa ASEAN member nations. Nakasanbay gyapon ito mga kaubanan sa habig sa
IFM kasama Idol Boyki, Idol Tweeting man sa DYHP at mga radyo man, Remart Pugoy, RB Veloso, Jen Gallardo. Kapunay si Idol Tweety. Atong i-check karon sa na may latest nga sitwasyon diya sa International Media Center o sa Mactan World Museum. Samtang mas nianam na o kahigpit ang seguridad gumikan sa pagpangabot sa mga foreign ministers and delegates. At ako ng live update gikan sa Mactan sa Lapu-Lapu City. Idol Boyki sa IFM 93.9. Idol Boyki, mayang hapon o sa latest diya sa Mactan. DYHP Tatak. Yes, go ahead, kasamang Boyki. Nag-atang sa tuang updates live and direct mismo din sa Mactan Newtown kung di nahimutan ang kinibang Mactan World Museum mo sa ako ang likod. Murag yung kag naa sa gawa sa nasod kasamang Boyki. Murag kog wala. Murag kag wa sa Mactan, murag kag wa sa Cebu. Ingon ana ka world class sa kining maong Mactan World Museum kung diin nahimutan ang International Media Center Radyo Man Aida nga busy sa pagkakaroon kung diin nagpaabot sa mga assignment sa mga media pool ug asa sila paingon unya higpit og strikto kayo gihapon ang seguridad sud o gawas sa maong International Media Center Radyo Man Aida. In fact, ang atong mahimo sa pagkakaroon ang pag-atang kung padung na ba, pasakyo na ba sa ato ang shuttle paingon sa airport. Unya, sa ako nabantayan, sama sa mga paingon na sa airport na gumikan kay si PBBM, gi-expectar nga mo abot no, sa ato ang Subo karong adlaw, mga 30 minutes or an hour nga nagpaabot sila sa ilahang shuttle kay daghan pa og mga rekisitos sa mga briefing sa dili pa sila mo paingon dito. In fact, sa kadaghan sa media nga naa dinhi karon pipila lang ang gitugutan nga bisita sa Mactan International Airport aron sa pagsugat ni PBBM Radyo Man Aida. So palibot Radyo Man Aida no sa maong International Media Center akong ipakita sa ato ang camera karon kung diin busy kaayo ang ato ang mga kapulisan sa Lapu-Lapu City Police Office nga nagman sa traffic din ni Radyo Man Aida unya makitaan sad nato nga kining bahin nga adan kani palusot man unta ni o gikan diri sa may Mactan Shine nagisiraan kini sa pagkakaroon no dili makasud ang mga taxi or mga any vehicle oo nga mosulod dinhi sa Mactan Newtown unya makitaan sa gawas sa maong International Media Center ang padayon nga pag-abot sa mga lain-lain no nga mga journalists sa lokal ug international nga mga media outlets. In fact, kumpara kagahapon na di man Aida, ubay-ubay na nga mga international media journalists no ato ang mga nakita na ay mga Chinese na ay mga puti. Oo. Sagad pod mga Tagalog no gikan sa kauluhan Radyo Man Aida. So karon maskin kisdom na wa pa man gyud hingpit nga ni kanabang habol ang kangitngit pero kagwapa ka matahom ni ining maong Mactan World Museum nga aduna pa gani fountain dir sa kilid o kining mga gwapo kay nga mga sculpture no ang nagatubang sa dagat o kini nga bahay nagatubang ni sulod sa mismong mga buildings diri sa Mactan Newtown Radyo Man Aida. So bisan gali ang katong Mactan Expo kasamang Boyki atong na-check kagani na buntag nindot sad kayo ang iyang pagka-design o pagka-build nga neat unya pang world class gid gihapon kasamang Boyki sa diyang atong gi-check kagani na buntag. Insakto ka Radyo Man Aida maka-proud kaayo no ang ka-world class niining maong International Media Center kung diin centralized hub alang sa mga media, accredited media nga mo cover sa maong 48th ASEAN Leaders Meeting labi na ugmang adlaw full force gyud unya sa tibuok daan din ni Radyo Man Aida sa sulod no sa Mactan Newtown mura man IT Park sa Cebu City didto pa lang sa gawas ubay-ubay na ang mga pulis nga naa didto no nakaman sa may gawas nga bahin kanang duol gyud aning simbahan sa Mactan Barangay Mactan Lapu-Lapu City unya bisag asa nga bahin diri sa Mactan Newtown ang atong kapulisan naka-deploy sa bisag asa nga bahin Aida. Visible kayo in fact way makasudya sa vicinity sa Mactan Newtown kung walay mga accredited vehicle passes. Insakto ka Radyo Man Aida unya
padayon gihapon kining usa ka exhibit din no sulod sa maong kapad ra gyud rather sa maong kini bang Mactan World Museum kay naa po dinhi ang lain-lain nga mga exhibit sa mga partners sa 48 ASEAN no, mga produkto gikan sa Sugbo, mga delicacy, so nindot kaayo pero dili si bisag kinsa ang makasulod kundi gituyo kini alang sa mga journalists nga accredited. Labi na katong gusto mo palit o katong mga souvenirs, ilang pagpauli, either local, sa national. Ano naman gani ka? Ano mo gihurot naman kuno nimo Radio Manayda. Murag kasamang RV og ikaw. Kaganina ni avail lang punta sa katong mga GCash nga mga promos and freebies kasamang Boyki. Oo. So once again sa ato ang mga suking tigpaminaw at ang atangi lang gid ninyo ang ato ang mga updates no dinhi sa Lapu-Lapu City gumikan aning mahinungdanon kaayo nga kalihukan nga ato ang gisundan Radio Manayda historical kay human sa ginaingon pa human sa dulan duha ka dekada karon lang nahibalik dinhi sa Sugbo unya honored kaayo ta to be part of the coverage team sa IFM ug sa DYHP unya at nga lang nila sa social media sa IFM ug sa DYHP ang mga blow by blow updates sa panghitabo sa bisag asa nga bahin sa Sugbo alang sa 48 ASEAN Summit and related meetings Radio Manayda. Dengan salamat Idol Boyki og sa mga kaubanan diha live sa Mactan, diha sa Mactan World Museum. Daghang salamat Radio Manayda og sa mga kasama og idol padayon ta nga mag-monitor og manginlabot og ato ang sutaon ug unsay mga issue og mga topic nga tukion sa mga leaders nga miyembro sa ASEAN. Alang sa 48th ASEAN Summit updates sa DYHP FM kini si Boyki sa Takarimen. Radyo mo nationwide. Dengan salamat Radio Man na Idol Boyki sa report. Samtang atong tabukan. Naki-update gihapon ta sa mga head of state or mga ministers nga moabot karong adlaw ang Myanmar ni pahibaw na nga ang ilang head of state di magkatambong sa 48 ASEAN Summit gumikan sa mahinungdanon nga rason. Kasama mo sa Balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. State sa Myanmar atul sa 48 ASEAN Summit sa Sugbo karong semanaha. Kini mo gikumpirmar ni Dominic Xavier Imperial, ang Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary for ASEAN Affairs. Matod ni Imperial nga mao kini ang nakuha nilang impormasyon subay sa updated nga listahan sa ASEAN delegates. Nasayran nga una nang mipadayag ang Myanmar nga si Junta Chief Min Aung Hlaing posibleng dili makatambong sa summit tungod sa nagpadayong civil war. Hinuon, iyang gikumpirmar nga tambungan gihapon kini sa Permanent Secretary of the Ministry of Foreign Affairs. Kay namduman nga wala makapadayon sa pag-takeover sa rotating chairmanship sa ASEAN 2026 ang Myanmar tungod kini sa civil conflict ug junta rule. Hinungdan nga mihulib sa pagpangulo karon nga summit ang Pilipinas. Kalakip sa isgutanan sa maong summit ang energy, food, safety, security ug crisis mitigation nga matag miyembro sa ASEAN. Ingon man ang baruganan ni ini sa isgutanan sa South China Sea ug ang hiniusang tingog labot sa tensyon sa Middle East nga nakaapekto usab sa ASEAN states. Subay ni ini positibo hinuon si Imperial nga mahimong magmabungahon ug adunay maayong epekto ang himuon nga summit ilabi na sa mga issues ug concerns nga mahimong matabangan sa mga leaders sa nisgutang nasod alang sa kalambuan nga gitinguha niini. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMN. Karotong kadalanan ning holiday, walay klase ug walay trabaho. Ako ban nga nadilatar sa pagkahibaw nga holiday, na mauli sa buong sayo-sayo, nag-half day. Ako ban, after lunch, may pagpamauli. Para nato i-check yapon tong kadalanan din sa Metro Cebu area. O sa ban pang balita, Radio Man, Paul Lauro, kasamang Paul, o sa may latest, o sa may sitwasyon diha. DYHP Tatak RMN Report. Radyo Man ay damay hapon sa ito mga suking tigpaminaw ni ining mga oras sa karon na niata sa may Osmeña Boulevard doon sa gasoline station, no? Kinisil gasoline station o niya sayo-sayo karong hapon doon ay naigo na pedestrian din sa may Dan Panganiban o Colon Street, Esquina Panganiban, no? Pakita diya sa atong
ipadang CCTV footage sa Cebu City Transportation Office CCTO nga ang maong lalaki labang na igo ni sa motorsiklo. Uy. Ang pagkatumba po ining motor o kining iyang na Pastilan. pedestrian o kining lalaki iimbestigaran pa ni karon sa ato nga TEO pa sila makahatag og update sa ato gisayngan ining maong Oo. lalaki. Haguros man tong dagana kasmampol kadi ato nagkita gimong gi-supply diri nga video footage. Kusog kayong dagan, no? Usog kay dagan sa motor kay makita po nimo ang kanang nilapang layo-layo pa man siya. Pero kalit sa siyang nilabang man kasamampol. Wala si posibleng wa siya makakita, no? Nakiglumba siya sa motor kasama nga ida. Actually, murag kita gyud na siya pero nakiglumba siya ba murag gusto siya online jud niya Oho. Nagtuo siya nga di siya maabtan sa mga motorsiklo. Oh, yang motor sa siyempre busog kay dagan, nagtuo sa siguro to nga mo posting lalaki sa tunga. Oho. Lahok na gyud. Manggali kaning usa ka auto kasmampol o ni hunong sad gali kay og kusog pa sad ning auto away siguro nga double impact ang mahitabo. Oh, mahitabo gyud kay kusog-kusog pa ni autuwa sa mga idol. Pag-impact mo niya, ang iya pong brake mo apike na maligtan yun niya ang Sustilan. hasaning nagmotor no sa sitwasyon kay labias tunga jud kasama Oo. kita, no? Sobra kahawan ang karsada apan mao hinuoy na hitabo. Oh, hawan kayo kasama mga ida. Mingaw kayo in fact diri sa atong latest location karon atong gistandayan diri sa Ismenia Boulevard. Dili man kayo daghan ang mga sakyanan yan iagi no. Unya sa atong monitoring, overall monitoring sa mga ida gawas anang gadas magag motor dunay duha ka traffic accident ron sa Mandawi area pod no. Sa Taytayan dunay involved dunay alarma dito sa vehicular o sa Tabok Mandawi City pod doon na pod mao na ato nahibawan sa Mandawi Command Center ang gisag paghatag og update sa may Mandawi area kasama nga Aida. Diri sa ato gawas kining kulon panganiban nga sa bagag motor diri sa kunay motangan sa may Osmeña Boulevard distansya raman noon kayo mga sakyanan nagagi diri pero paimango sa ato mga motorista nga kalit nga mo liko o mo U-turn ining dapita klaro gyud ninyo nga way nagsubay nga mga modern jeep sa BRT lane no kay kuyaw kay naigo mo ditso mo cruise diri nya nagtuo mo ba nga way sakyanan sa inyong luyon nalimot mo nga ang ila ka bang lane naas tunga gyud so iglipton ninyo kalit or U-turn maigo gyud mo aning mga modern jeep o mga PLJ nga gipasubay na ining BRT lane kasama ang AIDA no so mausanas bantayanan sa mga magmotor-motor mo kalit og cross ining mga intersection diri sa may Osmeña Boulevard sa may Araglandon ay malipat niya mo ba lingi mo sa inyong side lingi mo sa inyong away sakyanan lipton ko kalit so nalimot mo nga ang ilang lane ron naas tunga sa kalsada ining Osmeña Boulevard kini mga PLJ o mga modern jeep so manay kasama ang AIDA ni aksyon nag-ilog ang kagit-git diri sa gawas human sa nagagiting init sa adlaw kaganiya ni baos o ni puli dayon ang paglandong nya karong orasa alas 5:40 na sa Correlo hinahinay na nga ni ilog ang kangit-git karon sa dakbayan sa Sugbo impact ang mga establishmento diri maklaro na nimo ang ilang mga suga nga naniga na sa dining mga orasa mo ni ato sa traffic update diri sa may Osmeña Boulevard ako inyong radyoman Paul Lauro DYHP Tatak RMN DYHP, una sa lahat. Traffic Update. At oras alas 5:43 nasa kahapon samtang sa dugang pang balita. Ang LTO nag-unas sa mga ahensya sa gobyerno nga adunay pinakadaghan og reklamo og nadawat. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP, Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa life extension sa main district kasama ang AIDA naguna ang Land Transportation Office kon LTO sa listahan sa mga ahensya sa gobyerno nga dunay pinakadaghang reklamo sa pagproseso sa ilahang mga transaksyon base kini sa datos sa Anti-Red Tape Authority kon ARTA. Sa Malacañang press briefing kasama ang AIDA gipamahayag ni ARTA Director General Ernesto Perez
nga kadaghanan sa mga reklamo batok sa LTO nagikan sa kauluhan dito sa Metro Manila. Lakip sa mga isyu nga matud pa hinay ang aksyon sa aplikasyon o pagpadingil og dugang nga mga requirements. Nakatala sab og reklamo kalabot sa giingong mga fixer o tulo na ang napahamtangan og silot ubos sa Ease of Doing Business Act. Samtang niubos sab ngadto sa ikatulong pwesto ang Food and Drug Administration kon FDA nga kanhing nag-una sa mga listahan sa mga ahensyang adunay pinakadaghang reklamo. Samtang sa mga ayda niluwat nagpamahayag si LTO Chief Marcos Lacanilao nga matud pa ilawom sa ilahang 7-point priority agenda nihimo na sila konkretong lakang aron nga mapaayo ang ilahang frontline services ngadto sa katawhan. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Pugoy, DYHP, Tatak RMN. Kadtong nga balita